Gipanghimakak sa Philippine Health Insurance Corporation kon na PhilHealth mga migahin kini og dulan 138 milyon alang sa Christmas party karon tuiga. Matod pa ni PhilHealth Health Finance Policy Sector Senior Vice President Dr. Israel Francis Pargas nga fake news kini o giingong ang 138 milyon maoy propose nga budget alang sa ilahag pagsaulog sa ika-30 ka tuig nga anniversary sa PhilHealth sa Pebrero para sa 2025 mga kabombo. Si Pargas mingon nga ang ahensya nakahukom nga himuon kini nga usa ka tibuok tuig nga celebration sa 2025. Usa ka tuig ni nga celebration di ay alang sa ilahag ika-30 ka tuig nga anniversary. Tungod kay ag buwan sa Pebrero, mauusab ang National Health Insurance Program Month mga kabombo. Ag PhilHealth ni pagawas og pamahayag nga nag-ingon nga ang health advocate nga si Dr. Tony Liachon na misinform mahitungod sa iyang pag-angkon nga ang state insurer adunay excessive Christmas party budget. Sayang post sa social media, nanawagan si Liachon sa mga opisyal sa PhilHealth nga alang sa dili maayong paggamit sa pundo. Gitumbok ni Liachon ang panawagan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa mga ahensya sa gobyerno nga himuong simple ang ilang pagsaulog sa Pasko. Hinuon gihisgutan usab ni Liachon ang ika-30 nga anniversary sa health insurer sa samang post mga kabombo. Now, granting without admitting nga dili para sa Christmas party ang gigahin nga 138 million sa PhilHealth. Apan bisan pag dili na Christmas party pero para kanako unfair gyapon kaayo nga gamay ra kaayo ang ikalta sa PhilHealth sa atong mga hospital bill. Pero kung ang PhilHealth mag-celebrate og anniversary, mugasto og 138 milyon alang sa ilang ika-30 ka tuig nga anniversary mga kabombo. Nigahin usab og dako kayo nga budget, minilyon nga budget mga kabombo. Ang gigahin sa PhilHealth alang sa ilang mga token o giveaways para sa mga empleyado sa PhilHealth. Okay raman unta kung mugahin og dako kayo nga budget para sa ilang anniversary kung ilang kwarta ang gamiton. Apan kwarta mangguna sa katawhan, kwarta na sa mga tao ang gastuhon sa ilang anniversary nga mukabat sa 138 milyon mga kabombo. Okay ra unta kung dako ang budget nga igahin para sa ilang anniversary kung dako sad unta ang ikalta sa PhilHealth alang sa atong mga hospital bill. Apan ang nahitabo, puwerteng tihika sa PhilHealth, dako kay tag contribution matag buwan sa PhilHealth, apan gamay ra kaayo ang ilang ikaltas sa atong mga hospital bill. Mao ni ang rason kung anong wala gi-approve ang gipangayo sa PhilHealth nga 74 billion nga subsidy tungod kay ang PhilHealth naa pa may 600 billion nga kwarta nga wala pa magasto mga kabombo. Kung wala pa lang unta nagtinihik ang PhilHealth para sa atong hospital bill, dili unta maproblema og maayo ang mga pasyente sa ilang bill sa ospital. Kadako anang kwartaha 600 billion wala magasto. Daghan pa untang mga PhilHealth contributor ang magapahimulos anang kwartaha mga kabombo. Pero kung magparty-party gani, kung mag-anniversary gani ang PhilHealth, way tihik-tihik, bungga kaayo. Bisag dili ilang kwartas mga tao ang ilang gastuhon. Mga baga rapod kayo og mga naong mga kabombo. Unya, subay nini, giyawagtang sa PhilHealth ang kahadlok sa mga sakop nini nga dili na sila makakuha og health benefits. Kini human nakahukom ang Bicameral Conference Committee nga dili i-appeal ang ahensya sa subsidy sa gobyerno para sa 2025. Matod pa ni PhilHealth President CEO Emmanuel Ledesma Jr.
nagpabilin nga stable ang financial status sa maong ahensya. Karong Oktubre pa lang, matod pa, adunay reserba nga 281 bilyon kadako ang kwartahaw nga reserba o ga surplus nga pondo nga nagkatidad og 150 bilyon kadako ang kwartahaw surplus. Mukabat sa 489 bilyon ang investment portfolio sa maong ahensya karong November mga kabombo. Gipasalig dili disma nga bisan og walay suporta sa kagamhanan, dili mabalda ang ilang operasyon bisa pag dili sila tagaan og subsidy mga kabombo. Naaraman di ay na daghan man di ay kwarta ang PhilHealth pero nganong mangayo pa man sila og subsidy nga 74 bilyon. Kita mga contributor sa PhilHealth dako kay tag remittance matag buwan. Unyag mga sakit gamay kayo ta og kalta sa PhilHealth sa atong hospital bill mga kabombo. Ako personally dulan 1,000 ang akong bayranan sa PhilHealth matag buwan mga kabombo. Dulan 1,000. Sa mga lamina ron, pila may inyong contribution matag buwan sa PhilHealth? O pananitan mga sakit mo, tanawa, pilay ikalta sa PhilHealth mga kabombo. Usa sa mga listeners sa bombo ni padangat sa iyahang reklamo. Nasakit siya, giatake, sakit kasing-kasing. Unya, gioperahan. Unya, ayang bill sa ospital, 156,000. Ang gikalta sa PhilHealth, 9,000 pesos ra mga kabombo. Kada kong diferensya, 156,000. Ang iyang bill sa ospital, iyang gikalta sa PhilHealth, 9,000 ra mga kabombo. Dili usa, dili duha, dili tulo ka mga tao ang reklamo ani. Daghan kay tag mabasahan sa Facebook. Mga netizens nagrant diha sa Facebook nga gagmay kayong kaltas ang PhilHealth sa lang hospital bill mga kabombo. Dili makiangayon, dili makatarunganon nga dagko kay kag makontribute sa PhilHealth matag buwan o yang ikaltas sa PhilHealth og masakit ka, gamay kay ikaltas mga kabombo. Og mag-anniversary ang PhilHealth mo gasto og 138 million gastoon silang anniversary. Napay mga token giveaways nila nga gigahinan pud og mga minilyon mga kabombo. Adios, makapa-discourage kayo manang uban mga kabombo. Di naganahan mamayad og PhilHealth matag buwan. Kung taman na, wa man tay mahimo, wa pa kita makakupot sa tuang sweldo, gidira ka na matadaan sa tuwaga PhilHealth mga kabombo. Kabantay mo nga inigdawat ninyo sa inyong sweldo, limpyo na, gidira ka nag-SSS, PhilHealth, o uban pa mga kabombo. Ang uban nun, garant just Facebook, di na sila ganahan mo, bayad sa PhilHealth, kana gumikan kay dapat mandaay ni dako kang kwartang PhilHealth 600 billion gidaginot nilag maayo ang ilang pag-subsidy sa mga contributor nga mga sakit mga kabombo. Imbes aga PhilHealth mukaltas o mubugahin unta og dako nga pahat sa ilang budget nga ilang i-subsidize ngadto sa mga hospital bill aron gamay na lang tagbabayran kita mga contributor apan unsang pagkaunsa agi daginot tagmaayo nagtinihik ang PhilHealth murag gatigom og kwarta di man ta na bangko mga kabombo. Nagtinihik og mayo napay 600 billion nga budget ang PhilHealth inahibong ta ngano mangayo man sila og subsidy nga 74 billion. Kanang 600 billion og nigasto pa nagtarong at least agatong uban nga mga pasyente di unta magkapakapa pagpangitag kwarta nga kautangan para ibayad nila sa laga hospital bill mga kabombo. Tanawa, ang ilang anniversary mga kabombo. Tiyay, coffee table book. Coffee table book. Gigahinan og 3,500,000. Sakto di ay na. Kadako sa gigahin nila nga coffee table book 3,500,000. Wat na magisgot og 1,000, libo-libo wa, milyon atong gisgutan. Diya po, special newspaper feature in national broadsheets and tabloids. So ilang pag ng ipa-newspaper ang ilahang anniversary gigahinan og 6
6,817,000 kadako ana. Nagahin sila og 6,817,000, 6,817,000 para pagpa-advertise, no, sa newspaper sa ilahang anniversary mga kabombo. Building display, napay building display 6,135,000. Kanya anniversary logo display 300,000. Kanya special tokens for employees giveaway 7,910,000 mga umbrella. Kamahal man sa mga payong. Doon na sila token giveaway kuno mga bombo para sa mga empleyado 7,910,000 kadakuan ng kwartaha. Special tokens for employees. Tumbler flask 4,619,250 pesos. Mga empleyado makadawat og tumbler. Gigahin na nila og 4,619,000. Lahi po tong payong 7,910,000. Special token sa mga empleyado. Anniversary shirt, mga kabombo, mga t-shirt kuno. Gigahinan og 3,639,000 mga kabombo. Tiaw mo kana t-shirt para sa mga empleyado sa PhilHealth 3,639,000. Special token for employees jacket o para sa mga jacket sa mga empleyado sa PhilHealth. Pila gigahin? 13,648,500 pesos. Kadako man ani, 13,648,500. Napay t-shirt, napay jacket, napay tumbler, napay umbrella, gigahinan og minilyon nga budget sa PhilHealth mga kabombo. O yung mga sakit mo, gagmay lang ikaltas ang PhilHealth, gidaginot mo maayo. Pero sila, ilang kapritsuhan, dagko kay budget gigahin mga kabombo. Special token for employees, button pins, pin ko no, button pins, pila gigahin? 545,940. Special tokens for employees sa PhilHealth Japon, tote bag. Tote bag ko no. 1,819,800 pesos. Kadaghan ba o giveaways sa mga empleyado sa PhilHealth mga kabombo. Daghan kay mga giveaways sa mga empleyado sa PhilHealth. Napa reimbursable meals for employees para silang kaon 750 pesos. Pila man na total amount ang gigahin 1,032,000. Yapa, item number 12. Day of prayer. Adlaw sa pag-ampo. Ang gigahin 40,000 pesos. Hasta ang adlaw sa pag-ampo, gigahidan og 40,000 pesos. Kamahal maday sa adlaw sa pag-ampo. Ang pag-ampo libre ra man tingali na. Pero ang PhilHealth nag-andam og 40,000 para kuno sa day of prayer. Saan bayad dispare? Special Thanksgiving Mass. Another 40,000 pesos. So, kamahal god. Wa man siguro na specific nga amount ang imong ibayad sa simbahan or sa pari makaha. Day of prayer 40,000. Special Thanksgiving Mass 40,000. So matotal 80,000 pesos tanan ang magasto sa Day of Prayer, Special Thanksgiving Mass, so 80,000 tanan. Pare 40,000, unya Special Thanksgiving Mass 40,000, hasta nindutas pare no. Usa nimo ka misahan 40,000 man dayon. Unya Gala Night, Gala Night 4,496,800. Sus buang nga. Gala Night kuno ya. Gala Night PROs. Lahat tong Gala Night HO 4,496,800,000. Gala Night PROs 13,901,400. Unsa man ning Gala Night HO? Unsa man ning Gala Night PRO? Sports meet, sus kani pinakadako ang gigahin. Ang sports meet, dunay duwa dai ni ang taga PhilHealth sports meet 32 million usapa na.
32,703,840. Matol pa dunay gigahin nga 32,703,840 para sa sports summit kono sa PhilHealth mga kabombo. Sunod, number 16 nga item, dressing up of frontline offices, 10,752 og barato ra malagi ni. Ikaw na nga figure ato ganahan kanang gamay ra ba, no? Dressing up of frontline offices, 10,752. Mas mahal pa day ang day of prayer kay 40,000. Ya, ang kining dressing up of frontline offices 10,000 ra mga kabombo. Usa maning treats for LHIO clients were worth 300. Ang gigahin nga suma total nga gigahin 1,044,000. Giveaway to LHIO client. Anniversary shirt 1,944,000. Giveaway LHIO client ref magnet. Usa man ni manghatag mo refrigerator nga magnet sa inyong client 1,140,000. Giveaway to LHIO client Katsa bag 750,000. Commemorative medal 4 million. Commemorative stamps 576,300 pesos. 576,300 pesos. Sakto. PhilHealth at 30 Summit. Gigahinan og 6,500,000. Social Health Insurance Symposium. Gigahinan og 375,000. Roadshow National PhilHealth simultaneous registration day in SM malls 8,500,000. Sa man ni mural along EDSA 112,500. Ika 27 nga items community outreach HO 250,000. Community outreach PROs 4 million. So mao na mga kabombo. Kadagko sa gigahin nila nga budget para sa lang anniversary. Onya og kita mga sakit ang ilang ikaltas sa PhilHealth porterang gamaya. Mga sakit mo mga kabombo ilang ikaltas sa inyong bill sa ospital gagmay kayo. Pero kung ang PhilHealth magparte, ang PhilHealth mag-anniversary, dagko kay budget gigahin tag 138 million mga kabombo. Usapan na ninyo. Kining kadagkuan sa PhilHealth, baga ra kay naong mga kabombo. Ato sa gapalot sa pila ka